Hello, what's up guys? For this video is agasabot na different menu og magaluto mi og magatutson mi og manok nga kini manok ka guys is frozen na siya mo ni mo madali-dali og palit para dali ra pud lutuon og di na ta magakuha og mga balibo og kini lang na gitimplahan og mga lamas og karon mangita dapat mi og mga tangad guys no kay may laing panglamas og mangita pud mi og kanang tuhugan sa amo. Tuhugan ini nga ngomong manok. O karon mga bahay manguha mi ko ng tuhugan sa among mitsong manok og dai hong kauban kadagi garaw tanawa ngita mi tuhugan manok o ganan sa among mitson. O karon guys nauli naming sa pagpanguha namo og tuhugan sa among manok perti giving basa kay nabtan mig ulan arang kalitang pagaulan na guys no basa na kaya among sanina og dai among kauban og flex pod. Og karon po guys no galuto day ako mga kauban po og mais nga ilang gitilaob ni sila guys. Og di akong kauban diri ga sap-sap sa among tuhugan sa among manok kay arong mahinlo po siya guys no mawawa pod ang mga hugag gamay nga impilit sa atong tuhugan. Og karon guys dayong classmate diri sa sulod sa dorm og galigad-ligad ra og usa ka duwa-duwa pod og hanan ni giduwa ni og perti na gyud asuha diri sa sulod guys no ang uban diri guys no nang gihilak na tanawa guys gihilak nag isa tungod sa kaaso ana man na perti gyud hilakar diri guys so lupit pa ibugan kay gahilak ana man na o perti o na pay mani nga dilaga guys so perting lami kayo ni daghan kayo may gipang pangluto samtan pa niya mo man ano litsuno no nga manok patay yung bahaw ni guys hurot na purang bahaw. O karon guys no nangita damig tangad akong kauban diri guys gahapa-hapa og kisay pananghiran sa tangad og karon ang giwawon man lagi kaduha na jang atem guys mao gihapon guys na just been pultahan gud guys nga atang-atang watog ingnon og mo labay tanawa guys ang ending ni guys mo may makuha tangad kung giwawon man lagi tanawa itinang ko pag panawat pa nako pang may kamay matang yun tawa naman giwawon kayo way labay way dun nya ingna tig itong paita nawa guys no damo dyan may madang tangay din laktod uli lang yun guys o karon guys no nakita dami sa akong sa classmate o sangid siya sa mga hagtangad o sa ilang tag-ida din sa ilang dorm o dami sa likod ay no nanguha may hagtangad o kamong gis tanagi dire o naagay mga tangad dire guys daghan kayo hindi nang galumbay pagtanom. Okay na guys no ganinton pag may kinsay mo kuha sa tangad karon ganinton gid mi kuha mo gihapon ning tawanan day guys no kini guys ikaw laro ingna na kano nawat sig tangad na tangad sa mulitson. Nih kung bana-bana ni mo duha selain na pong punuan aso tanan kay na skano tagay gahupo-hupo buangal tanikan wow na migtangad nakakawat na migtangad flex ang tangad we kakawat na migtangad haras kano day o karon na guys na nakita na nato no gituwag na nila ang manok nga duhang buok og day pisik nga ako gipalit og ako din ang ibangan dinhi kay murag day jud siya mo tuyok guys ina nag takang nasa baga kay na perting uwang-uwanga kayo ang lubot sa atong manok ug man atong banganon ato nilang tahion guys no ug daghan na minarinate gyud nila ang nang manok kay tigin ang labing at tigin ang labas ug kini mo sa no gi baligto sa niya ang tangad kay sok-sok daw niya sa ilam sa manok ug ba ay batihaning secret o karon guys na gisuksok diri ang tangad sa akong kauban diri sa ilam sa manok
O karon nga hindi ko magsuksok yan guys pangbanganon na din no. Kay para ready na sa nagtak-angon niya para di na magatuyok-tuyok. Para rin po sing. Ha? Sabi? Ikaw na. Ingapaw? Kuhaan ng taglob yaw, Meng. Ha? Kuhaan ng taglob, bulatol. Kuhaan ng taglob. Gahit pa na. Buwan sa lang na. O karon guys nahumana og bangan og karon ready na ni sa unya sa pagtak-ang sa mga mainit kaayo nga baga. O karon guys no nakita ninyo ang among tuhugan guys ilag yung gisumpayan guys kay perti namang mubuang ni guys og dinhi sumpayan perti ra pong inita kayo inig tuyok dito sa baga. O karon guys nakahaling na dai ang among kauban dire nga huwatan tag na mabagag tama ni among uling. Og amo na ning kalingawan og paypay para ra jud mo baga. O karon guys na himbaga na gyud ang ato ang uling diri og nangita ang kauban gyud og mga pamaagi para na may katungtungan sa among litson na manok. Og kini guys siya guys no di amon siya ang panganan guys para di lang mahugnak nagpatong sa atong nga nagpatong sa atong litson. Okay na guys mga DIY na gini among pamagi nini guys para lang yun makaluto me sa mga di pang sabot-sabot nga budol pa ito dahil po ito laob guys no nga mong gihatuwat og maluto pero ito pong gahiya guys no kay guwang panis patay guys no o kini among ginang latanan o karon guys amo nagitak-ang og sugod ang amo ang litsong manok o kanang perti na ginita kay ma adi burger baga tunog og hinahinaya nagtuyok guys among kauban nga mang litsonay guys lupig pa paing litsong manok ini guys na among kalaki lupigan gini guys mana ni pag mo nang gituyok-tuyokan hantod ni siya maluto guys di ka na ma Dahil kay mauga man na. kamura makanis Ikuyawa dyan yung ito, ano? Nangita ito paagi wa. Napoy utok gamay ning batapot. No, ma. Nag-eskwila dito. Kay eskwela po gan ba? Di sa nag-eskwela. ayun Di sa eskwela diker. Ay naluto na tungod sa imong pahit-pahit. Kayo kapuan ni among litsan. Wow. Puan na kayo. Puan na gyud. murag ha Nay tagapaing oh. dara Muna yung ako mga classmate, mga buutan po nito sa hyper. usahay Tawad ang gawkas. Muna yung kinabuutalan. Oh, kini ko sa mo dili gadaan ni mo higaw mo gitagay. Pag nangyay, mo dili nangyay mga agad og tagay. Na tungo sa hinga kayo no, tanawan sa gibati no. Ga ubo-ubo na. Astilan. Na kana. Lamay na kayo ginubuhan. Mura glass ubo na. Ang gawas na ko jog ilang invention no para Malibang ka? Ha? Kapilar pa nga. kapitan naman. Oh, meet kayo. o karon guys no happy na din maluto na itong litsong manok o karon guys gaanag din po kog mais no gisugban ako kay namay nahibilin nga itong kauban sa among gitilaw nga perting gahay magianag na namo guys kay rumuhumok mapay anagon guys no kay muhumok pa baho pag utot ang resulta ini guys tanawa o karon guys no hapit na gyud kuwang na gyud gamay mga 30 minutes gyud mahaon na ni atong litsong manok o kini akong kauban guys no mga sila ka taliwog tuyok-tuyok hantod maluto og mga chicks ng labay guys flex na to na sila matay mga chicka beads mitan ke masipul ke Oh, naluto na. murag one ug karon guys no luto na gyud ang mong litson og amo nang gihaon og amo nang gibutang sa sulod kay amo na yang atad-taron og pino-pino para mahabayan ming tanan og diabong kauban diri guys gaatang aron saudon daw niya ang mga sauce na nga gikan sa litson og ando pa jamo dai mingaga sa booking yapon dira na guys og gandam na pud among kauban diri og dog saging para mo yung among budulan ni kaon og karon guys no amo dai ning sugdan og perti gyud pugang malasa ni guys jamo ug may sundang nakit-an ini og ako guys no kita ko bligara mo gigamiton na to og pagtadtad dinhi sa tong litson
karon guys wa pa din mahuso ato pa nga nang gipicturan pa sa mong kauban. O karon guys no, akong kauban guys gitadtad niya. Di man ka mamutadad o tanaw ra guys oh. Bukya gyapon niya pagtadtad kay di man ka mao ako ni guys ako gatad. O karon guys ako may gatadtad. Ako gud di nga pino-pinohon guys no para mudaghag sangot og gana tanawang kinatalan guys oh. Pino-pinohon gyud na to na pertig pong lisura magatigbas tagligaraw guys no. Kay di pantay ang atong pagguto. Tumuel guys ligaraw ang dapat sa atong manok kay wa may mga sundan ini lang ligaraw atong pagtiyagaan mudot lang gihapon madugmok pagayo ang agi sa ligaraw guys. Apelido kay Mantabuti. Connect. Kyle. Antonio. Aduh. Namek. Namek. May bawa din yung pangalan, papa. O karon guys na human na magtadad ang atong nito manok. O karon guys na mga ona day sa amo ang mga ipangluto kay pwede ang kutasa kay murag alas 8 na si gabi guys no. Kutas na gud kaayo. Wag na mong kabay guys no, mo ni sila. O bisa di pa mga on guys amo sa di pangajian ang amo ang pagkaon. Oh. Suwawang dai. Birds, ang puwis sa birds. Nakuha ang paghatid no. Sige. Diwa. Ako, ano? Okay. Let's go sa mga Okay, pag-ampo na mo. Hindi sa sawang ko, Happy birthday, Palima! O karon guys mga ona may guys na human may pangadji o karon hab-hab na o hurot ang bahaw ni guys sa pertig yung kutasa na kaayo kung classmate o gabon buo nagtaman o. Nawag ng mga naong na guys o nga naong sa mga gipangkutasan og taman tungod sa pamaabot sa mga niluto nga litson nga murag ang gid ni guys no lampos lumis sa mga paglitson sa mga manok o pwede na naman pangaon o karon guys mangaon dito din nyo. Dua bang ba? nagkasinabot, tawa, nagkasinabot. Ulit tadi ba? Ako na gusto yo eh. Ginagmay na tayo kaya isang bago pinapord na ako siya. O karon guys no happy din mo magpangaon guys pertig yung gipanginingot digtama ng mga tawhana guys mao pa ni mga tawhana guys kay ug magkaon parington o magtrabaho digyo di parington sila nga ni mga naong ini guys oh. Gipuno gipaningot ni nagtaman sa muta ko guys oh basa na kayo og singot tama kung naong guys og tanawa guys no basa na kayo og singot o karon guys no mubabay na to sa tong video.